Usa ka task force giumol sa kapulisan aron tutukan ang investigasyon sa pagpatay kang PDEA 7 officer Jesse Tabanao. Eksklusibo! Patay nga lawas sa Cebuanong OFW nga namatay human miulbo ang gimanehong oil tanker sa Saudi Arabia niabot kaganiha. Mayor Rama mimando nga ipanghin ang mga sakop sa MNLF inmates sa Cebu City Jail ngadto sa laing prisuhan. 19th Press Freedom Week gibuksan na. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, mayong hapon. Ako si Frank Balilong Jr. Ako si Georgia Herrera. Ug kini ang Aksyon Bisaya. Giumol na karon sa Cebu City Police Office ang Special Investigation Task Group Tabanao nga mao'y mututok sa kasong pagpusil patay sa kanisakop sa media ug information officer sa PDEA 7 nga si Jesse Tabanao. Jinky Baguio, Suginlini. Ang maong task group lang kuban sa Homicide Section, City Intelligence Branch, Investigation and Detective Management Branch ug Police Station 2 dinhi sakop ang nitabong krimen. Tutukan sa kapulisan ang posibilidad nga may kalambigitan sa anti-drug operations ni Tabanao ang rason sa pagpatay kaniya. Because he is from PDEA, so ang work nila is always focus on the drug syndicates. So yun na magiging unang titignan natin. Susihon karon sa kapulisan kung dunay CCTV camera sa area nga nakakuha sa aktwal nga hitabo. Dako ang posibilidad nga gun for hire ang nag-inusarang mamumuno base sa pamaagi sa iyang pagpusil. Pagkakaroon usa pa lang ka testigo ang ipatimaw, busa giawhag ni Romana ang uban pa nga mopakita na aron mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Tabanao. Provide information to us that should give us a lead, no? So that we will give justice to the family of the victims. Andam sab nga mutabang ang CIDG sa investigasyon. It would be discussed sa SITG para way duplication sa mga duties and functions in coordination with investigation section sa CCPO. Ang regional officer sa PDEA kinsa daling miabot sa nahitabuan mikundina sa hitabo ug mitugyan sa investigasyon sa kaso ngadto sa PNP. We condemn what happened to our personnel. We're letting the police conduct the investigation because this is already a homicide case, a murder case, I should say. Matag karon ug unya mo pahigayon og case conference ang kapulisan ug matag 48 hours kun mohatag og update sa investigasyon ngadto sa mga sakop sa media. Jinky Baguio, News 5. Nasubo ang media community din sa Sugbo sa kamatayon ni Jesse Tabanao nga usa-usab ka broadcaster kinsa gipusil sa wapa mailing kriminal pasado alas 11 adtong Sabado sa gabi. Pipila lang ka oras sa dili pa hingpit nga buksan ang Press Freedom Week celebration. King Perez, Suginlimi. Bisan nga nanrabaho sa PDEA 7 mibalik sa pagsibya si Tabanao isip radio anchor ug co-anchor sa usa ka anti-drug advocacy program sa DYRC Radyo Kalungsod. Matod sa abogado sa Manila Broadcasting Company nga nag-iya sa DYRC, nagkanayon nga way gipahibaw si Tabanao kung nakadawat makinig death threats gumikan sa pagpanrabaho sa ilang stasyon. Nagagad sila sa dagan sa investigasyon sa kapulisan aron mabuhat ang sunod nga lakang niini, lagip na ang pagpamatuod nga dunay kalambigitan ang pagka-broadcaster ni Tabanao sa iyang kamatayon niini. Of course, ang management ng Manila Broadcasting Company and DYRC Bisalog Broadcasting Station will do everything, all possible legal remedies to get justice. Nakauban ni Tabanao ang broadcaster nga si Atty. Rufil Banyok sa Bombo Radyo ni adtong tuig 2000. Gihulagway niini nga dedicated sa panrabaho si Tabanao. Matod ni Banyok nga dakong kalapasan sa press freedom kung mapatudan nga dunay kalambigitan ang kamatayon niini isip media practitioner. Lain nga angay pamalandungan nato nga mga membro sa prensa tungod kay natay kauban ato paging po ning masabot nga atong kauban tungod kay gawas nga daan sa taga media gyud unya hantod karon sige sa broadcast taga media gyapon siya subo ta nga natay kauban sa buhat nga na biktima atol sa pagsaulog sa press freedom. Si Cebu City Mayor Michael Rama ni mando na sa kapulisan sa pagpalawom sa ilang investigasyon kabahin sa kamatayon ni Tabanao. I already talked to my chief of police
to go to the bottom, and with Bom Santander, so with Engineer Eugene Elizalde. And they're on top of it. King Perez, News 5. Way kabutangan ang pagbangutan karon sa asawa ni Jessie Tabanao nga si Katrina tungod sa kalit nga kamatayon sa iyang bana. Iyang gisaysay ang mga katapusan nilang panag-istorya. Iya sa giulagway kung sa kamahi kung maong bana o gamahan ang iyang banang namatay. Dennis Tanok, Sugin Lini. Mipabuhagay siyang gibati ngadto siyang higala ang asawa ni Jessie Tabanao kinsa gipusil patay niadtong Sabado sa gabi diha sa Maydan Iscario. Mipadayag kining wa siya nasayrang death threat sa iyang bana. Gani ang tarang lakaw sa iyang bana giingong pulos confidential. Dili siya maghisgot og anything about work kay everything is confidential. Wala, dili siya maghisgot sa balay, wala. Matud pa ni Katrina nga kay ang katapusang text nga iyang nadawat gikan sa iyang bana dihang padong naunta kining mukuha kaniya gikan sa usa ka late dinner celebration human midaog ang iyang higala pagka Miss Press Freedom niadtong Sabado sa gabi. Okay, tambay sige siya ingon ana ba tambay. Ya puno man ang handuraw ni decide mi nga mo transfer. Ako na po siyang gitawgan. Ni ana siya na kanang nya nagang kadiyot kay naa pa koy gihipang-hipos nga mga butang. Onya naabot na ko ingon ko nga nako IT park, naabot na ko IT park, kun ako IT park, diri na lang ko kuha. Siya okay. Okay. Mo na siya last. Natinga na lang si Katrina dihang wa na motubag sa iyang tawag og text si Jessie. Hangtod nga usa sa iyang higala sa media nga kuyog niya niadtong tungura sa taxi, misinggit human masayri ang hitabo pinaagi sa post sa Facebook. Gihulagway ni Tabanao kung unsa ka maayong tawang iyang bana ug kung unsa ni ka maayong amahan ngadto sa iyang anak. Gani giingong excited na kini nga mag-leave alang sa umaabot nilang anak nga mogawas karong umaabot sunod buwan. Mo bitaw nag-joke ko ba kay nangutana mo if naabay kontra or naabay na nakuha na nasilo or unsa akong usual joke is maybe his whole life ako rayang kontra nga na siya ka maayong tao. Never bitaw nga niabot sa point na iyang gibiyani ang family. Bisan gani gabi I think he was trying to save me ba. Ay sayo pa kay sige na siya ingon nga tambay. Wala gyud siya naabot. Wala gyud siya naabot. He was kanang excited pa. Excited kayo siya nga mo take sa paternity leave kay Panawagan ni Katrina sa way puangod nga mipatay siyang bana. I hope makatug bitaw ka sa gabi knowing na ang akong anak duha ka buok imong gikuan og amahan unya mura bitaw ang akong whole life imong gikuha ka. Dennis Tanok, News 5. Usa ka sunog ang miulbo sa Barangay T. Padilla kaganihang buntag. Ang maong lugar ikalima na nga nasunog sukad niadtong tuig 1997. Mubalik si Dennis Tanok along sa dugang detalye. Sud sa 17 minutos, nakontrolar sa kabombiruhan sa Dakbayan sa Sugbo ang kayo nga milamoy sa kabalayan sa sitio Tibilla sa Barangay T. Padilla. Giisa ang sunog sa second alarm, din hingpit nga gilamoy ang unong kapanimay ug upat ang partially burned. Nagsugod ang kayo sa balayng paabangan sa pamilyang Villa. Ay based sa aligasyon sa kantong origin sa kuan, pagmata nila dako na kunong kayo. So we will still conduct further investigation. Padayon pa ang gihimong investigasyon sa kabombiruhan kung unsa hinungdan sa sunog. Apan matod ni Marilo Milagros, usa sa mga nasunugan, nagdaog ang bata sa taas, nagduwag buspuro nga gipasagdan sa kuan kay nagluto ko sa dugsudan ng iyang ingon. Nasayran nga ikalima na ning higayon nga nasunog ang maong lugar. Wala ang magproblema ang kabombiruhan sa dalan. Human gipabuhatan og mas dako nga daan sa Cebu City Government. Apan ang problema karon mao ang mga nagkutay nga wire sa kuryente diin makasabot sa fire truck. Ateo sa katruck nga wakasud kay mga wire nga bumbo.
Kung bago na tong truck, gikan sa national headquarters, dako na tong truck, wala ka sulod kay may mga dangling warrants nga magbuog. Kuan. Ni pasalig hinuon si Vice Mayor Edgardo Labella kinsa mibisita sa lugar nga iyang ipaabot kang Mayor Michael Rama ang maong problema. So we will make this recommendation to the mayor na kini na sang area of concern nga kining pagpataas aning mga ingotong tawag spaghetti wires. Dennis Tanok, News 5.